Ikaw, pre. Kabulo kami niyo, magsamok-samok pa ka. Ikaw, pre. Ay kung tago-tagoy, pre, ha. Lagot na ko nimo ba? Ikaw ba, pataka na kag dasma kong tao, ha? Magdasma kong tao? Uli-uli ka din magdakakabit? Ay kubli-kali kaya, ha? Boss! Ay kung damay-damayan ninyo, boss! Mamakalay raman ko! Ay nanganong mo ka nagsulte. Oo niya karon, kapataka ra ka. Yan ka, oy! Muli na lang ko, boss! Naangin naman lang ko ni trabahoan ni, oy! Makal raman ta ko! Awan ni tawanan, ha? Wala kay pulo sa limbalay! Sige na kaginom! Layas na, layas! Nung... Iatong na ni mo! Oh, palayas nung ko naman. Palayas ko, oy. Usa man na. Di pa ka gana ng layas ko. Mugwapa ka sa pananaw makainom ko. Aw, di ay! Ikaw nga pagkabana, wa kay plano sa imong kinabuhi. Mas maay pang mulayas ka! Ay nagbalik diri ha? Oh, ay mo balik ko man ko. Tuman eh. Palayas nung tamo. Palayas ko ta. Pre? Pre? Hubog na po ka, pre. Bog na po lagi, pre. Mura ba na sumpay sa itong kinaboy? Kanang inom-inom, pre. Mo ni makapagwapa sa itong asawa, pre. Shot po na, pre. Kaya ko, pre. Puno na kayo ni. Lain pa yato, pre. Sa kong asawa mo. Oh, may dudas mo asawa. Nagkapit na siguro na, pre. Nabitaw, pre. Kay nagdugod ako ba? Mula ka, siksik, ayaw. Ayaw gyud kumpiyansa sa mga asawa, pre. Bantay gyud na kay gwapa biya mga asawa, pre. Bantay? Ano bantay? Bantay magsya. Tagdagan. Sakto gid niya gibuhat, pre. Mag-inom ta samtang napatay atay. Aw, kana may nindot, pre. Pre, salamat, pre. Uli na ko, pre. Nagubog na ko. Mang! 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 Sa magod ni sa mga naglakaw din ang kuhana. Biyaan na po ko tari ba? Biyaan na po dyan. Kuyawa po di mo no? Hantod karon gainom gihapon ka? Ikaw, Mang. Ayaw ka mag-inom ko mo. Ikaw manggod, kana manggod imong pagkapalahubog. Sukad sa una, perti na jung puula. Alam ako sa makumang. Nga may kalipay na ako. Awo! Mao bitong nang laki ko. Kay sukad sa una hantod karon palahubog ka kay plano sa imong kaugmaon. Susay na balik-balik ka namang. Kabalo na makasauna pa lang, ana. Dapat tawat ko nimo. Aw gusto ka nga dawaton ti ka. Pag utro na sa imong kinabuhi, sabak kay ka. Asa man ka? Unsay asa ko? Musulod ko sa balay. Kay kapoy kay sigira ka balik-balik yaw-yaw. Oo ba? Ikaw, pre. Kabulo kami niyo, magsamok-samok pa ka. Ikaw, pre. Ay kung tago-tagoy, pre, ha. Lagot na ko nimo ba? Ikaw ba, pataka na kag dasma kong tao, ha? Magdasma kong tao? Uli-uli ka din magdakakabit? Ay kubli-kali kaya, ha. Boss! Ay kung damay-damayan ninyo, boss! Mamakalay raman ko! Ay nanganong mo ka nagsulte. Oo niya karon, kapataka ra ka. Yan ka, oy! Muli na lang ko, boss! Naangin naman lang ko ni trabahoan ni, oy! Makal raman ta ko!